Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, ito na itong tanan, no? Kumusta? Shout out ninyo yung tanan, yung sunod ulit dramahan, no? Especially kang Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? O kang James Sabiro, o kang Len Sedmin, o kang sa akong ate, no? Si Shell Sapino, para nahawan, sa Dundee. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? O palihog ko og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung nakita kong i-upload mo. Bayno, di ta maglangan. Niya ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Inuwaman na pangandoy, part 15. That's the way I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. So Pamilit nyo? O sa may ipamilit? Katong suits karton nga imong nakitang gialsa sa akong mga kauban. Mao ba, nyor? Ay, daan pala higit ko. Mga posters yo'y suod sa maong karton. O sa manang ipamilit nyor? Tabangay silang papilit mo to eh. Arong mo dali. Sige, nyor. mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Kapoy. Pero, kinani ibubo ko ang naibiling kong panahon sa pagtuman. Unsa may itudlo na ko. Aron mapanaliptan ko nga akong kaugalingon. Kang nanay, labaw sa tanan sa akong mahal. Kung tinuod man ang tanan nilang gisulti na ako, bahin sa akong mga kinikanan ug sa ilang properties. Gusto ko kinbawion gikan sa demonyo. Mao di nga gusto gid kayo sa nanay nga punan ko pa nga akong pangandoy sa akong kinabuhi. Kontento na magrunta ko sa namataan akong kinabuhi. Hain makailubong nga akong mga ginikanan. Kaluoy sa akong mahal, sir, no? Nganong luoy man. Mabunog man siya tungod sa pagsikik practice. Kung maulay makaluwas niyong duhagikan sa demonyo, makaya ra ni Milan ang bunog. Sir, nakaila ka daay sa demonyo ko nga man. Balita na lang ang akong nadungog sa iyong kasabahis. Dito mong ko sa syudad. Naipahusab ka, sir? Nga ila kong anak. Balita na lang ako, Hazel. Tinuod di ay ang nadungog kong balita. Unsa nga balita? Nga doon ay amahan nga muunay pag-rape sa ilang anak. Basta layo sa Ginoo ang usa ka tawo, Hazel. Dali ra siyang tintalon sa demonyo. Mauna ang imong amahan. Dili na kumutahod niya nga akong amahan. Hala? Unsa imong nakita, butoy? Litrato man na ganun ni Senyorita Hazel, nyor. Naklaro na di ay nimo, butoy. Kanong di man, nyor, nga dako ba ng litatuha? Imo nang ipapilit din ninyo? Kutob sa mapitlan, ipapilit ka na. Aron kung kinsa may magkakita o magkabasa sa gipapilit ninyo. Mainggan niyo gyud og mutabang sa pagpangita ni Hazel. Tanawa. Tanawa kung sa kadakos premyo nga madawat sa makakita niya, butoy. Tanawa. Dili ka sila magkugi sa pagpangita niya. Nyor, anong milayas man di si Senyorita Hazel? Ayaw na pangutana, butoy! Tingalig kay mahungawan sa kukalagot. Tingalig, mapatay kay hinoon ako. Nyor, Sige na. Tabangin na sila sa pagpapilit niya na. Aron dili ta magdugay, din eh. Maayo untag ni si Padre Damian. Nagila. Karen,
Imo kong gipanidan? Oh, uwa nang, uy. Timing lang yun nga, nalantawan ka na ko din Paingon ni sa kumbento, dili ba? O Karen. May tuyo ko ni Padre Damian. Ayaw gid pagtuo nga naniid ko ni mo nang ha. Gisakitan gani ko sa gipasangil ni Milan ako nga espiya ko. Dili ko makahimo nimo ana nang ninyong duha ni Milan. Kuan manggod. Imo kong nakita nga nakigsulti sa din nila ni Milan. Karon sad, imo kong nasundan. Nalantawan lagi ti ka nang. Doon na ba gud problema nang? Ang pag-abot ni Senyor Emilio mo ay akong gikadlukan. Kinsa mo kinagpataka ninyong balita nga muanhin na ang senyor nang? Kinsa nang? Ang imong cellphone, may bagting ka rin. Nanawag si Senyor Emilio. Magpahibaw na siya nimo nga moabot na siya, Karen. Tubaga dayon ang cellphone. Unsam kaya akong buhaton, ha? Kinahanglan makatawag dayon kong Senyorita Hazel nga gipangita gyud siya sa iyang amahan. Mura mag dili kayo makakita ang senyor. Kay kun mulakaw siya, agakon pa man siya sa usa sa iyang mga kauban. Suwayan ka na kong biya sa akong pwesto. Maghinay lang ko aron dili babantayan sa serpente. Wa magtan-aw na ako hangtod ang iyang tig-akak. Kinahanglan mapaybaw na ako sa Senyorita Hazel ning among gibuhat. Nga, gipangita gid siya sa iyang amahan. Unsa na Karen? Nga numitutok ka man ako. Ang senyor mo ay nanawag, dili ba? Ni ana gid sila sa Cebu. Ni alagi cute siya. Pero kinsa may nagpahibaw nang? Kinsa may nagsulti nga karon siya moabot gikan sa Manila. Kinahanglang bagyod nga masayod ka, Karen. Sagdi na lang nang. Si Milana, unsa man? Nahibaw na basad siya nga ni ana ang senyor? Nahibaw na. O niya hain man siya. Kuyaw kun makita siya sa senyor nga sirang usanang. Way makatabang niya. Ngano? Patyon dayon siya sa demonyo? Nang, Sige, Karen. Mulahos na ko sa kumbento. ubanan ka na ko, nang. Ayaw na lang. Nang, hangtod ka ba? Nagdudasad nga espiya ko ni Senyor Emilio? Ambot lang, Karen. Ang bugtong ko lang gipanalipdan karon, mao ang kinabuhi sa akong anak. Kaniyot lang nang. Doon ay solusyon sa imong kahadlok. Solusyon? Mahimong mawa ang kasuko ni Senyor Emilio kang Milan ko na. Kung ako siyang patuhuon nga ako maiuyab ni Milan. Dili ko makapasalig ni anak, Karen. Si Milan ragyod mo ay makadesisyon ni anak. Sige na, mulahos na ko sa kumbento. Wa na maminaw sinang ilang. Magmahay gud mo. Tinuod ang imong gisulti, Noy. Tagan sila gid ang mga litrato nako. Ulagi ni Rita. Tabang ko magani kong pabilit. Unsa? Isuko mo ko si mong amahan. Dili ko si amahan ni Butoy. Ha? Dili ka na mo angkon niya ni Rita? Dili na. Dili ka na makasunod sa iyang kadato. Bahalag magsuwa kog asin, Noy. Basta dili na ko mo ilan niya. Dili na ko mo palit niya. Rita, ano yung anaman niya na kadako ang imong kasukon niya ng imong amahan? May baho ka raon niya, Noy. Butoy! Hala, gitawag na ko ni Rita. Idili na nga ko nga, Noy. Aron dili siya masayod nga ako'y ibang kitaw ka na. Huwag dagan kayo salamat. Nagda ka rin cellphone? Onyor, kay nanagana ko nga tingaling manawag ka. Maong nagda ko sa akong cellphone. Kinsa man tong imong gitawagan?
Ha? Kinsa tong imong gitawag? Huwag gitawag nyor. Nakita antik ang nagunit sa imong cellphone. Gitanaw ko lang ang oras nyor. Ganihara maguta din hi. Ambing imong cellphone. Kuhaon mo akong cellphone nyor. Nganong hadlok pa ka? Wa man ko mahadlok nyor. Di akong cellphone nyor. Ibutang sa akong kamot. Nakakita kasi. Ibutang sa akong kamot ang cellphone! Niya na sa imong kamot ang akong cellphone nyor. Sige. Kuhaan na ning imong cellphone. Binanawag. Mananawag ba lagi po to eh? Ambil na nyor. Tingalig akong manghud ng nanawag. Ako'y tubag, butoy. Tubagan nyor. Hello? Tubagan ang imong manghud, butoy. Huwag gid mahimutang ang demonyo kong amahan. Nangita gid sig paagi aron iya kong mabawi. Pero mapakyas ka lang. Dili na may tabong mapalit pa kunin mo. Demonyo ka. Sige lang, dinhi kauna sa kumbento. Doon ako'y kwarto dinhi nga wa magamit. Kadto mao'y gamitan ninyo ni Milan. Si Milan ang akong gikagulan, padre. Hangtod karon, tuwa pa siya sa abogado nga mo'y nag-asikaso sa mga papeles sa asyenda. Hangtod na ang iyang mga papeles. Labing maayo. Wa ko magtuo, padre, uy. Nga ingon ini ka komplikado ang kamatuoran. Ayaw pagmahay ilang. Nangandoy kausab sa kamatuoran. Wa ba? Gusto ka, Gyudre. Panguhaan na ang mga importante mong mga butang. Ug ilisan, unya dadadinhi. Doon ako'y gilikayan nga dili mahibaw nga ni ako dinhi. Mintras tanto, Dre. Maglisod ko kuha sa akong mga gamit. Ingon man sa mga gamit ni Milan. Paubanan ko ikaw. Ug ayaw kahadlok. Doon ako'y paagian nimo nga di makita ni Anang Karen ug sa ubang mga tao nga gilikayan mong masayod sa nahitabo mo karon. Salamat kaayo, Dre. Pero nganong mahadlok ka man? Wa ka man mailhi ni Senyor Emilio ug wa sab siya masayod nga ikaw ba'y nahatagan sa bata nga gusto niyang ipaanod. Kana lagi si Karen ang gusto kong likayan, Dre. Sige ilang, tabangan ko kamong duha ni Milan. Karon, inigngit-ngit, paubanan ko ikaw aron kuhaon muna ang importante mong mga gamit. Ay, na-timing lang yun ang problema sa kumahal. Ning kamatuoran nga ako nasayran. Pero, di sab na ako mahimong pasagda ng akong mahal. Nga ako cellphone. Mahal, nanawag lagi ka. Mahal, ni ana ang demonyo kong amahan. Matod pa ni na Butoy nga mo ay misulat niya sa airport. Nagdaas siya mga posters. Posters? Akong litrato. Litrato? Sa pagkakaroon, di pamilit na nila ni Noy Butoy uban sa mga kauban sa demonyo kong amahan. Imong litrato, gipapilit niya sa mga dapit nga makita anday sa mga tao. Mauna, mahal. Ug sigurado gyud ko nga ma-interes ang mga tao nga makakita sa maong poster. Kay dakong kantidad ang iyang ipremyo sa makatudlo hain ko. Gusto gid sa demonyo mong amahan nga mahibalik ka niya, mahal. Iya gyud kong pawion na. Aron matuman ko ng iyang pagpapoy na ako. Mamatay na ko, mahal, kung iya gyud ng buhaton. Di na niya mabuhat, mahal. Kung dili ka mo pakita niya. Mahal, dili ka mahadlok sila si Dean kung hulkaon. Ay kabala ka mahitungod yan, ha? Agwan tagid una, ha? Kung dili una ta makita. Ingon ang Dean, nagkaton ka kunog self-defense. Oo.
Kinahanglan gyud mahal. Huwag ka pa magmahay. Nga naamong ka lang hinuon sa ako karong miserable kahimtang. Mahal, di ba misaan mo ko nimo nga unungan ka nako? Tingalig maamong ang imong nanay. Mausa na akong giuna-una. Nagkasulti mi si Dean. Nangayo ko nung taupang si nanay di mo sa kuraparuko ninyo. Maayo nun nga nakahunaw si nanay ana. Mahal, makatawag ka pa ba ni Noy Butoy? Ambot lagi ko, magkatubag pa ba siya na ako? Nakitaan ra ba siya nga nakiksulti sa cellphone? Unsa? Unsa man tayo mo tuyo ni Noy Butoy? Kon, mangutana unta ko kon hain na sila ron o kanusa sila mahiabot din eh. Labing siguro mahal, maugmaan pa sila sa pagpauli din eh. Mahigayon pa. Sa unsa? Makikita una kong nanay. Doon namin sabutan. Anak, nganong ni amang ka? Wa ka ba mahadlo katingalig imong masugatan ang demonyo? May mong ugma pa sila mga bot din nay. Kasi nagsulti nimo. Nanawag ang akong mahal. Si Naibutoy ko nung mo'y nanawag niya. Nay. Nagpahimo din si Senyor Emilio og mga posters diin. Ang litrato ni ini mao nga akong mahal. Mao ba? Unsaon man niya? Yang ipapilit sa mga poste. Sa mahimong ag-anon sa mga tao nga hangol og sapi. Kinuok. Nabutang ko na sa poster nga hatagan og dakong premyo kinsa may makatudlo sa akong mahal. Basta may kwarta. Mahimo gid niya ang kaalautan sa usa ka tawo. Mura ra ba gyud og iyang kwarta. Kinawat ra pod. Kriminal siya dako. Bayran niyag mahal ang niya gibuhat sa akong mga ginikanan. Anak, ayaw lang gyud pangunayi ang pagsilot niya, ha? Pasagdi nga ang balaod, mo'y mo pahamtang sa silot nga angay lang sa mga demonyo, sa mga kriminal. Gipaduluan nun ko sa abogado na og self-defense. Aron dili sila makasayon-sayon og bunog na ko. Wa ka ba nila pasakit eh? Kinahanglan gyud nga ilang ko pasakitan ay. Aron, mubaos ko. Unsa? Nay, ay kabala ka. Bride ko ni mo anak. Kamaos ako muli kay nay, pero nagsagid ko. Unsa? Wa ko magkabanday sa pag-arnis na ko. Pero dali siya kong nakabaos nay. Agbasa na nga akong kontra. Anak, usahay, makamahay ko. Unsa may magmahayan eh. Nganong gisupa ko ang imong yanong pangandoy. Bitaw na no? Maura gid unta to'y akong pangandoy nga kung makatrabaho na ko, magtigom ko aron ipaayo ang atong bahay. Pero may giilog gi kanimo anak. Nga kinahanglan imo gyud kining bawion. Kay naamong ang mga kinabuhi sa imong mga kinikanan. Kinahanglang bayran gyud og mahal ni Senyor Emilio ang iyang gibuhat sa mga ginikanan. Namatay sila nga wa ko sila makita. Ay, wa sarabagid ko mga litrato nila da nga akong ipakita nimo. Kay dili man misuod. Nay, kuan. Hain mo sila ilubong. Kana ang wagid nako masayri na. Ang putang kahakon, gitug-anan ba si Butoy sa iyang amahan? Diin ilubong ang imong mga ginikanan. Ato lang unyang pangutanon sino'y Butoy, nay. Nay. Unsa kay bati, unsa kong mahal, no? Kung iyang masayran nga ang iyang demonyong amahan, mao'y mipatay sa kong mga ginikanan. Dili na tingalin na alisod nak. Kana kagiisip nga demonyo ni Hazel ang iyang amahan. Moapil gyud siya sa pagpanghimaraot sa iyang amahan. Dili ka mamong ang among relasyon? Nak, kung tinuod kang gihigog man ni Hazel, nganong maamong man ang inyong relasyon? What if? Mubatig ka uwaw ang akong mahal na sa gibuhat siyang amahan sa akong mga ginikanan. Dili ka siya magpalayo na ko.
Milan. Maayong hapon, Dre. Maayong hapon sad nimo, Inday. Ako si Karen, Dre. Ang best friend ni Milan. Best friend ka di ay ni Milan? Unsa may ato nimo Karen? Niya pa ba si nang ilang, Dre? Dinhi siya ganiha, pero ganiha rang nilakaw. Ngano man unta, Mangunta na lang unta ko, Dre, kung diin sila masayod nga, mupauli na din si Senyor Emilio. kay mo pauli di ay? Wa sa kumahibaw, Dre. Maob gani nga gusto unta ko masayod kung kinsa may nagsulti nila. Wa man mi maghisgot ni ana. Sa dihang dinhi pa si ilang. Sagdi lang, ako lang unyang pangutan-on si ilang kung magkita migbalik. Ayaw na lang, Dre. Ako na lang siyang atuon sa ila. Dinhi si Karen, Padre. Nangita ni mo. Ayaw una pagpauli sa inyo ha. Magpasugo na ko sa akong sakristan kung dili ba delikado ang imong pagpauli. Nag-ingon ra ba siya nga muadto siya sa inyo? Tinuod yun ang akong duda. O ang duda sa akong mahal. Nga si Karen may tigsumbong ni Senyor Emilio. Nagsusi siya. Kinsa may nagsulti ninyo nga mo pauli na si Senyor Emilio? Hala, Nga nun ay. Imong nasultihan si Karen nga sinoy butoy? wa, oy. Oo niya. Nga nung nahibawom siya nga nahibaw tang muli ang salbahis. Ayaw na lang. Basig gipanagat ramon ni Karen. Nahinumdum na di ay ko. O sa imong nainumduman ay. Ako gid siyang gipugos dong pagpatugan kung mapauli ba gyud si Senyor Emilio. Tingali, nahibong sad siya. Nganong wa ko sa ato tibuok adlaw. Sagdi na tos Karen ay. Tumana lang ang sugat ni Padre Damian nga anhilang una ka din he. Aron di sa baduble nga kung una-unaon. Save ka din his kumbento. Ay, nganong mo apil pa man gyud si Karen sa kagubotron sa atong huna-huna. Ayaw mo padaan ni Karen. Sa akong tanaw, dako siya gusto ni Milan. Ug maoy iyang tuyo, nga siya maoy mamahimong hero ni Milan. Manihapon o nata. Maayo pa dyan. Maayo pa dyan. Bukto mo sa kaya. Butoy, Nyor. ambil imong cellphone. Ha? Ano man, Nyor? Ambil lang. Kadaghan ba na imong pangutana? Ayay. Askag manawag si Senyorita Hisilda. Pagad yung sibilyan. Butoy! Nyor. Ambil hang imong cellphone. Di akong cellphone, Nyor. Oo. Sige. Panagayin mo sa jeep, aron nga mangita tag kananan. Human na kaon, Butoy. Mudiretso na ta sa Bay Hacienda. Wow! Kupahan mo sa portrait, oy, Hazel. Regalo ba yan na sa akong mahal? Siya'y naghimo. Iya lang nagipahimo. May litrato na ako sa iyang cellphone. Og mo iyang gipasundan sa pintor. Wow! Bilibsag ko sa painter. Kaya nakuha gid niya ang imong tsura. Gibantayan sab siya sa akong mahal, uy. Mahal gid ay ka ni Milan, no? Mahal sab kaayo na ako ang akong mahal. Talagsaon ra baya ang lucky girl nga parehas ni Milan. Kanang muhatag gid og sobrang attention sa iyang girlfriend. Mao ni hinungdan nga nung nagpalabandayon ko sa akong mahal. Human ko binastosi sa kaugalingon kong amahan. Sa demonyo kong amahan. Ay, di na ta magisgot bahin nimo, uy. Bahin sa nahitabo nimo. Murag muhilak na mansad ka. Ganahan ka mag-scrabble? Nga naman. Magduwa ta. Aron ka malingaw. Salamat kaayo, Mirasol, ha. Sa imong paglingaw na ako. Dili man gud ko ganahan, Hazel, nga magsudong nimo. Nga mudiyong nasad ang imo mga mata. Makadisgwapa waya na nimo. Dili ko mahimutang.
Nagpaingon ang ani ang demonyo kong amahan. Nganon dili nimo tawgon katong inyong katabang sa una. Katubang nanawag nimo. Sino'y butoy? Oh, mauna nga na. Nganong ako masyang tawgon? Kauban man karon siya sa imong amahan. Tingalig ba kahatag siya information nimo? Hain na sila karon. Tuod, no? Kadiyot, kuha na ko akong cellphone. May pagtingin mong cellphone, oh. Naunhan ka hinuon. Kadiyot, akong kuha na akong cellphone. Kumusta naman ka, mahal? Nalipay nga nanawag ka. Gimingaw ng mood ko nimo. Hasasap ko, mahal. Hain man karon. Di ami si nanay sa kumbento. Maayo noon. Ayaw lang una mo pagpauli sa inyo, ha? Katingalig ang tuon mo sa demonyo na akong amahan. Basta ikaw, ayaw gid pagawas-gawas di, ha? Gusto unta akong manawag ni Noy Butoy. Oh, ayaw. Ayaw gid nagbuhat, ha? Ayaw na gid tawag si Noy Butoy. Nganong di man ako tawagan, mahal? Mahinang masayod ta. Kanus agad sila mga but din eh. Mahal kuyaw. Kuyaw ko ng demonyo ni mong amahan mo'y matubag inigpagtig sa cellphone ni Noy Butoy. Hala, tuod no? Kinahanglan magpantay ka. Manuwag lang gyud ko nimo, mahal. Kung doon ako'y gustong buhaton. Naglibog magyud ko ay kuno siya akong buhaton, mahal. Ayaw lang gid padaog sa kadlok, ha? Ayaw pagpaka-stress. Ikaw sa bang akong nabalagaan. Okay na kay ko. Si nanay ni mo, Di siya sa kumbento. tungod na ako, nahasol noon mo. Basta bisag unsay mahitabo, mahal. Di na to ipanimpad ang atong duha ka gugma, ha? Kita paghihapon, ha, mahal? Aba. Nagiyahay nagpatog ang mga langgam. Hapon. Pero, wa paghihapon sinang ilang sa ilang bahay. Kaniharigid kaayo ko din eh. Pero nagpabiling sirado ang ilang pultahan. Ang akong cellphone. Si Senyor Emilio ang nanawag. Hello, Nyor? Nagkatultul ka ba sa bahay ni Antong Milan? Nakatultol, Nyor. Kung mao ka na, inigabot ko niya sa bahay asyenda. Matuwa na yun ko. Aron, tultulan ko rin mo sa ilang bahay. Ha? Nganong nakugang mga? Kuan manggod, Nyor. Unsa? Uyab na manggod na ako si Milan. Unsa? Lagi, Nyor. Di ba, maumay akong giingon mo nga ang senyorita mo ay mag-una-una kang Milan? Pero, ako na mo'y nagustuhan ni Milan. Og uyab na, Nyor. Basta. Ato ang ginayon ko sa bahay asyenda, inigabot na ko. Sige, Nyor. Muato dayon ko sa Bay Asyenda. Ki-off man dayon ang iyong cellphone. Bahala nagmasuko si Milan. Ipadayon ginako ang pagpakaroon ingnon nga uyab mi duha. Aron dili siya mahiagom sa kabangis ni Senyor Emilio. Dong, mamalik na mi sa ato. Kitsa may mong kauban, eh. Ang sakristan. Nay, ako na lang kay kauban sa sakristan. Dinhi lang ka. Ay na lang pabiya din, eh. Dong, ikaw lang hinuoy pabilin din eh. Wa ka man masayod sa akong panghipuson didto. Iapil pa na ako kato mga sinina ni mo og lampin sa gamay ka pa. Imo pag itong doon? Oo, kinahanglan gyud. Aron kon magkaatubangay namin ni anang demonyo nga Emilio. Ako siyang pakiton sa imong mga gamit. Ay, mura magudog. Gipasagdan ka lang na ako, anan. Ay pagtuon ni Ana, anak. Ikaw mo'y labing bililhon ning ato karong kalihukan. Busa, kinahanglan ka namong panalipdan. Nay. Sige, dito ka lang gyud sa abogado, ha? Ayaw gyud pagbiya niya.
Mahintag. Di ni magdugay ni. Dili ni magdugay, anak. Nahibaw ka na gud sa matuod mong pagkatao. Maurag yun na importante na mo. Ilang, Dre. nilakaw na si Karen. Ha? Akong gipabantayan ang inyo ug didto gyud si Karen. Murag ikaw gyud ang giatangan. Espiya gid si Karen na. Sige na ilang, lakaw na. Ug kung mahimo, ayaw pagdugay didto sa inyo. Inikabuto to sa Bay Hacienda. Ayogin mo paglangan, ha? Ipapilit na yun ninyo ang mga litrato sa way igabaos na kong anak. Matuman, Yor. Butoy, Yor. inigabot yun na to sa Bay Hacienda. Ato as Karen. Saan ni muskarin, Yor? Ayaw na pangutana. Unsa may mong katungod ron nga kwestiyonon ang akong tuyo ni Karen. Ay, pasailuan ko, Yor, ha? Masairan ko karon Butoy kung wa kabagyon makaila ni adtong Milan. Basta, nagtug-ang ko sa tinuod ni mo, Yor, ha? Ako ba dayong atuon si Karen, Yor? Inikabot na to? No! Lain mo ya akong patuon sa ilang sila. Imo pa lang niya pasidanaan si Karen, alkanse ko. Sige, Yor, ha? Huwag marayos buntag. Kinahanglan, mumatal mo sa'yo, ha? Aron masugdan dayon ang pagpamilit sa mga litrato sa anak na kung way batasan. May bagting ang imong cellphone dong. Tingali nga ako na sa rumal na. Tubaga dayon, nak. Abi naman nay, naluoy na kay gusto kong mahal. Nay, ang akong abogadong nanawag. Tubaga dayon, nak. Tingalig doon na siya importanteng tuyo ni mo. Tubaga dayon. Nay, patuon dayon ko. Sige, nak. Adtua dayon. Di ka na ako maubanan sa ato. Aron, maghipo sa itong mga gamit. Ay, kami na lang gud na. Kaya ranin na mo. Nay, di gani ko makauli. Ayaw gid ka bala ka, ha? Adon ako matug sa ilang attorney. Sige, anak. Ay, maayo untag doon nasad ko'y cellphone da. Aron magtawagan na ita, aron dili ko mabala ka. Sagdi na, nay. Mahuman na ganin tanan. Palitan tayo kag cellphone. Unsa? Dako sa daw gamit ng cellphone na eh. Ay, ayun na lang kong iapil, ana. Kidigid ko kamao. Sige na dong, lakaw na. Mintras wa pa ang demonyo. Sige, nay. Magbantay na, ha? Ay, Mahal kay kanako, nay. Milan, anak. Mahal kasab kaayo nako. Humanon ko ning kasamok, nay. Aron magpuyon at ang malinawon o malipayon. Mausanay akong giampo, anak. Sige na, nay. Adun ako. Amping, ha? Sige. Ikaw sabnak ha, amping gyud. Kinahanglan ka kaayo nako. Namong tanan. Ngit-ngit naman. Pero wa pa manggit sinang ilang. Kinahanglan na bagit nga ikasulti na ko siya. Aron siya rin muhangyo ni Milan nga ang kunon ko niya nga iyan ang uyab. Aron dili siya hilabtan sa mapintas na Senyor Emilio. Magpatultol para ba siya sa Pinoy-ana ni Milan? Ako git kasi ang tultulan. Ang Senyorita Hazel kinakaingon ining tanan. Hangtod ang akong kinabuhi. Ingon man ang kinabuhi sa kumang kinikanan. Nahimutang sa makuyaw nga kahimtang. Sigurado yun nga, masilutan mi kung masayop ko. Nang ilang, magkita unta ta. Hain pa man day ka nang. Padre, manlakaw na mi. Pagbantay mo ilang, Makalaom ka, Dre. nananghid na sa similan ako. Nanawag niya ang iyang abogado, Dre. Ay, hinaot unta. Nga panalipdan gyud siya sa abogado, Dre. Dili lang ang abogado ang manalipod kang Milan. Hangtod ang tua sa langit. Kinahanglan gyud nga mabawi ni Milan ang asyenda, Dre. Kanang asyenda, mao'y nakaingon sa kadato karon ni Senyor Emilio. Huwag yung ilain, Dre. Sige, Dre ha, manlakaw na me. Panalipdan mo sa labawang makagagahong ilang.
Ngit-ngit na kyat. Pero, wa pagid sinang ilang. Mupaulit na lang ka ako eh. Gibati naman sa kukahadlok. Ngit-ngit na ba kayo din eh. Tingalig doon eh daotang tao nga masaak din eh. Oh, time pa. Murag may anino sa unahan. Sinang ilang na ka, na? Matod ni Milan, nga dili gyud ako tawag kung sino'y butoy. Pero gusto na gyud unta ako masayot kung nain na ron siya. Hindi kapoy naman ko din eh. Pagsiki na lang ko kita kung gusto ko gayak. Igo lagi ko mulili sa Venetian blind. Aron may makakita sa akong naong. Pila kay gipremyo sa demonyo kong amahan. Dili ka matintal ang usa sa mga katabang ni Sir Dean. Mayo kay dunay imay sa inahan sa kanunay panabang ini. Iampo ko ang among kaluwasan sa akong mahal. Abi na kog sinang ilang na. Dili man di ay. Upauli na lang hinuon ko. Kay murag mo uwan da. Dako kayong dagom sa unahan. Magdali tadong, baga ng dagom da. Maabtanon niya ta sa uwan. Maglisod na tagbalik sa simbahan. Magdali ta ha. Aron, dili ta maabtan sa uwan. Ang akong cellphone. Mahal, nanawag lagi ka. Mahal, uwap di ka mato? Ay, wa man gyud ko magduka, mahal. Dakan kay ko gyud na una. Taon sa kumahal ay. Sorry lang gid kaya nga di na ko makaana. Ayaw pag sorry, mahal. Gisabot ko gyud ang atong kahimtang. Mas ako mo mangayo ni mong sorry. Kaya naamong ka lang sa among problema. Mahal, please. Tayo gid ka sultihan, ha? Masuko gid ko kung lain ang imong palabanon sa imong problema. Lahagit ko nimo, mahal. From the moon and back. Nagmahay lang noon ko. Nga nung nataw ko sa mga dato ng mga ginikanan. Kung madato na niya kumahal, kunya ikaw, pobre, mahigog makagyapon ako. Basta, dili lang tababagan sa imong dato nga parents. Nga nung dili man. Doon na bagoy makapugong sa matuod nga gugma. Bitaw no? Basta mahal, dili ba kita magbuwag ha? Nga nung magbuwag mo sa ta? Tingaling masakpan ka sa demonyo na kong amahan. Kunya, pugson yun kang mapalayo na ako. Ako itsensok lang, mahal. Ikaw, Nga naman, tingaling musugot sa ka, bisag kung sa'yo gusto sa imong amahan. Sa higayon nga, iya ko masakpan, kunya ko latahon. mahal, ayaw lang din pakita sa demonyo na kong amahan ha. Likay kit, mahal. Tubagaw na nga akong pangutana. Kung iya gid kong masakpan, kunya papiliyon ka kon. Muban ka ba niya? Dili ka maloya, labi magkadugo nga akong naong hangtod sa akong lawas. Ako siyang patyon, mahal. Mahal, Ayaw lang ipakita sa demonyo na kong amahan. Ayaw kit, mahal ha. basta buhaton gid akong tanan nga makalikay ko si Pamay. O ikaw sab, ha? Kung iyagi ko makitaan, unya pugson sa pagpauban niya. Magpakamatay ko, mahal. Palabihon ko pang mamatay kaysa malayo ni mo. Love ka kaayo na ako, mahal. Ay, salamat in taon nga nakuha ko na ang mga importante na mong gamit ni Milan. Nga wag yun nakabantay na mo. Ako lang yung kandaduhan ang pultahan ng among bahay. Takos kayo ang pagpadagan, Butoy. Hapit na kita maabot sa bay asyenda. Huwag hindi ka makatuog, Nyor. Yan ang imo man kong pagkatulgon, Butoy. Ang taas mo tong biyahe, Nyor. Murag, kadlaw naman, Nyor. Inigabot na to sa bay asyenda. Mga tuog lang tag 3 ka oras. Aron, sayo ninyong ipamilit ang litrato sa imong Senyorita Hazel. Kaan naman ako, Nyor, eh. Ayaw ang pag-drive, Butoy. Tingalig mo piyong ka, ha? Tingalig madisgrasya ta. Katulgol na ba kayo ko, Nyor? Huwag mo kamaong mo drive sa imong mga kauban, Nyor. Alitse. Sa may imong gusto. Pagkanaugon ka na ko, niya pusilon? Oh. Butoy! Madisgrasya ta! Kusog kayong dagan sa jeep! O sunda o ayaw sikyata sa paminaw ng uban pang sumpay ng sigalanon.
Sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. Paliw din ko na og subscribe sa akong YouTube channel. Kung kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.